man yung tawanan ni. Di naman mo reply. Ato bitang na kailangan, dali ra kayo mo reply. Anong gidala mo kunyo dire? Hilom dira. Tirahan ta karon. Ha? Ripon ko ninyo? Ayaw, virgin pa ko. Hilomoy, kapangit ni mo. Ah, di po mo taginot ni Moy. Kabaho na mag-ilok. Atayin niyo na. Tamagan kong dati anak. Hindi bala ni. Bishi, musta mo? Yo kaya bisi. Tagak totoy. Big kabalo ka bisi. Lamig imong laki gabi. Lapit. Ay, pipok ka. Ako wala gyud. Lunlig yung gabi, oy. Ako bishi, gabi eh. Sus, grabe yung basaan ako. Kay, kalimahan yung gus kong bana. Pati ngawiyas ko ang hawak ron, oy. Sakit kayo, oy. Yo kaya bisi. Oy, wobik. Kalimag. Kalima yun. Tay sa bisi ay nanawag. Hello? Kinsa ni? Ako ang commander sa Abu Uyap. Unsa may tuyo ni mo, Joy? Mangayo ko sa kamilyon. Isa ka milyon? Ginamos sa lamang gani mong sud Andrea nya mangayo pa kag isa ka milyon? Kung dili ka mohatag, nabaya imong anak sa kuha. Nilang di akong anak diya adi ay? Unsay nila gikidnap na ako imong anak. Nganong ikitnap man mo akong anak? Usa ka milyon para sa kinabuhi sa imong anak. Diri ta magkita sa pagatpatan. Nakasabot. Hello? Hello? Atay, gipalungan ko. Uy, mga beshi, kabangin taon ko ninyo. Unsa may katabang na kung yung bishi, oy. Kidnap mga dakong anak beshi, uy. Unya, unsa man? Girahon na to sila. Sige. Beshi, anda mang isa ka milyon kay manglakaw ta. Go, go, go! Tara na! Let's go! Ready na mo, girls? Yes, Mamsi! Let's go! Boss, wala pa sila? Wala pa lagi. Dugaya ba nila? Kasi mapatay pa na ako ni Bayutan eh. Grabe po ni mo kaatat gwapo, uy. Tama na. Nagabutan sila. Asa man ang ipagayo? Ayaw ka balaka kay Nana Judryo. Maayo, kay nakasinabot ta. Hep, hep, hep! Asa kong anak? Bro! Ambi akong anak. Ambi ang kwarta. Beshi, ihatag ang kwarta. Samiyon, yatag yung anak. Abli ang atak sikis. Sige, boss. Hala, boss! Wala
Putang ina! Ilan ninyo! Shoutout tayo kay Sammy Martin sa Team Jazz, kay Kipag 60 Vlog o sa Motobob Vlog o kay Bobby De La Piña o sa Banggoy and Pabianes family. Shout out po sa Pinoy Galaan. Guapa Mildred, Pinoy Galaan, MG Yads, Laila the Explorer, Christy Longgakit, Richel Patsis, Nestle Joy Herona, Angel Bantisel, Krishami, Kabigon o kang Catherine. Shout out po ko sa Team Jazz, Sarabia, Panigas o Saudi Arabia, Jeeps Paul, Dexter, Asidilia. Shout out. Shoutout tayo kay Kuya Boris Adventures TV and Zerly Tulumia and Maria Pauline Banggoy and Angeline Galaura and Jared Dimigaya. Shoutout! O shoutout po sa Durian Bake Shop kay Lami kay na ilang cake diya, di ba? O sa Ethan's Lechon Manok. Lami, di ba? Lami! Unta, yun ang diya, palit-palitan na yun na, kay Lami kay na ilang mga baligya diya. O unta, suportahan ninyo tama ng ang YouTube channel na Panamon ni Bay. Bye-bye!